Sa usa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Alina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Kalawakan. RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alena. Ha? Na-imagine na nimo si Marco nga mo'y imong pakaslan puhon? O, Trish. Og gusto ko, ikaw may maid of honor na ako. Ako gyud. Siyempre. Bubi ako lang igsuon. Mura na big igsuon akong pagtanaw nimo. Anya, kami na lang duha si Papa. Wa na sad ko'y Mama. Mong, dili na kalahi para nako, no? Nak, muli ka din sa ato karong weekend? Pa, mura gali pa ko makahigayon. Daghan kayo may projects ron good. Uy, mao ba, nak? Gimingaw na magugod ko nimo. Ako man sad pa. Sige lang pa, next weekend. Maningkamot ko makauli di sa ato. Mao na, Marco, babe. Muli ko sa mga probinsya next weekend. Basin, ganahan ka mo ba na ako? Alina, babe, kining sorry kayo ha, pero doon na ra ba ko'y lakaw, ana? Ah, mao ba? Asa man day ka? Nagsabot mo gumis ko mga amigo nga magtapok-tapok. Pwede sa sunod lang? Uy, kaso, uy. Okay na, babe. Sunod na lang. Kalipay na ko, daga na uli ka na. Ingon man sad ko pa. Sige lang pa. Hapit naman sad bakasyon. Taas-taas ang akong pondo din sa ato. Ah, dali na, nak. Nagluto gus imong paboritong Bisayang manok nga sinabawan. Eh, dali. Ayay, kanada. Eh, naunsa man ni smart ko. So kalay naabot ko din sa probinsya. Huwag paramdam na ako bisan usa lang ka text. Sharo, wag gid siya ka na ako nagpangumusta na ako. Nag-away mo? Wa man day, Trish, pero da, nagyaw-yaw gyud ko sa text, uy. Ako man siyang gitaksan. Kaya wa man gyud siya magparamdam ba. Sukad ko naabot din sa probinsya. Mao pa, unya unsa may akong matabang nimo? Day, ikaw ko ni chat niya. Unya, sultihi ko kung mo reply ba siya nimo. Ah, sige. Ni-reply siya nako. Padong naman unta day ko na siya mo chat nimo. Unya pagkabasa niya sa imong message, naglagod siya kay siko no kagyaw-yaw. Kisa may dili masuko. Nguong gid siya magpahibaw. Ingon ana ang gid ang style good. Basta magkakuyog na gani na sila sa iyang mga barkada, no? Mura na lang siyang malimot nako. Murag malimot na doon na siya uyab. Day, Sakitan ba ako maghuna-huna, day? Kay mura ra mig uyab kung magkita mi, pero kung dili gani, mura ra sad siya gwa. Day Alina. Sige lang, day. Mubalik naman ko diya sa syudad ugma. Makigstorya lang niya ko niya. Salamat ha. Absent lagi ka ganinang buntag. Ha? Kuan, naglain mo gud ang akong lawas ko. Mao di ay. Si Marco pod. Wa po ka bantay niya ganinang buntag. Murag ni absent man pod. Ha? Lain man akong feeling, day, uy. Mura man og bugnaw na si Marco nako. Wa ka sila, Inday. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Mura man og doon na siya lain, good. Ha? Nganong nakaingon man ka? Feeling lang gid nako, Day. Day, Alina. Day, tabangi kong paniid ko no niya, Day, bi. Unya, sultihi ko kung sa imo mamatikdan. Ha? Pila naman ka-text akong gisend ni Marco nga makikita ko niya. Pero hangtod karon, wa gyapon ko nadawat nga reply. Ay, makikita na lang ko ni Trisha, bi. Makikapi ko niya ron. Wa pa masigit mo-reply si Trisha nako. Ay, ako na lang usawi. Maayo din hikidili kayo sa amok. Kadiyot. Sila Marco og Trisha man na. Niya sila dinhiyo niya. Oh. Nag-holding hands pagit sila. Oh. Marco? Trisha? Alina. Alina? Unsay buti pasabot ani? Best, Alina, paminawa na Unsay buti pasabot ani? Nakahimo mas mag-traidor na ako? Alina, Ayoko kita pa! Pangayop mo! Unya, okay na ka niya. Pauli na lang din sa ato, nak. Hapit na hinuon ko mo graduate pa. Unya mo atras na hinuon ko tungod lang nila. Sige lang pa. Nahiba akong karoon na niya akong gibating kasakit. Makamove on ra ko pa. Basta nag ha, kung di na kaya, pauli lang din sa ato. Oo pa. Salamat. Alina, please, mag-istorya sa ta. Unsa pa may ang istoryahan nato? Igsuon akong pagtan-aw nimo. Unya nakahimo kas pagtraidor nako. Ayaw na, Trisha. Sugod karon. Kalimti nga nakahigala ta. Alina. Kinsa man ni? Number raman? Hello? Day, Alina, sinang Medina nini mo. Siligan ninyo dinis probinsya. Oh, nanawag malagi ka nang doon na kay Toyo? Day, nadisgrasya si Papa nimo. Unsa na? Pa! Ngano ni biya man ka? Gusto naman ako ani gawa naman ka. Pa. Alina? River. Niya ka? Ako na lang usa. Wa na si Papa. Niya pa ko, Alina. Tuod. Kanus-a man ka nabalik gikan sa Manila? Atong adlaw before na-disgrasya sa papa nimo. Mao ba? Alina, naibaw kong dako kay kusa nimo. Nagigbuwag ko nimo tungod kay Maras niya. Pero karon nga nahanay na nako. Willing ka bang mo ba na ko balik dito sa Manila? Ha? Saan ako nimo? Di na ko magpalayo nimo. Ug di na gid ti kabihaan. Tagayin lang ko lahing higayon. Rafer. Okay, sarap sa ila bituin sa pag Gihatagan ako laing chance sa River. Unya kay ako naman lang sang usa, nikuyog ko niya pagbalik niya sa Manila. Og didto na kong mituwas og eskwela. Karon minyo na mi og may mga anak. Human mi na minyo, ni ana mi dinhi sa Cebu nagstay for good. Og kabahin nila ni Trisha og Marco, ako nahibaw-an nga nakabuwag na sa day sila. Og ang nakapait, kinapaangkan si Trisha. Dinhi na lang kutob, takang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalan kaagi ni Alena nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga naguluhan Kalawakan. Ang mong kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamo usab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jam. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nagulunghan, Nanghihinayang. Nabalita ako sana'y patawarin na. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jam. I love you, Jam. Nerson, Seryoso. Oh, naibaw ko nga na pa ta. Pero gusto kong mahibaw ka nga seryoso ko nimo. Nerson, sorry. Pero dili pa ko andam nga musod og relasyon. Magpaabot ko, Jam. Nerson. Hoy, Day. Unsa ni ka tinuod ako nadunggan nga gipanguyaban ka ni Nerson? Day, Unya, gisugot nimo. ay, wa pa uy. Ha? Nga naman? Unsa may gidugaya nimo ha? Buutan man siya, Day. Taro nga pagkalalaki. Dili sama sa uban diha nga bisag kinsa na lay babae. Nahibaw man ko, ana. Pero unsa man ako nga wa gyud ko'y feelings para niya. Ang feelings, makatunan ra na. Kung makita nimo kung unsa ka maayo ang tao diha nimo, kung unsa ka kapinangga, kung unsa ka ka-love, makat-on na kas paghigugmaan ng tawhana. Day. Tinuod ka? Gisugot na ko nimo? Oo, Nerson. Thank you, Jam. Ako isa di mga di gito mamahay. Kay di ko makahimo sa pagpasakit nimo. Salamat, Nerson. Nak, pasensya na ka, ha? Di sa ka makaeskwela karon og college. Ha? Nga naman pa. Eh, di pa man yun namo kaya ni mama ni Mugod. Nag-eskwela pa man imong mga manghod. Siyempre, siguro na ako nga makahuman sila bisag high school man lang sama nimo. Mao nga pasensya na gyud kaayo na ka. Pa. Mao day nga nagkuol ka. Oo. Kay gusto mo gid unta na ako makaskwela og college good. Tabangan ka. Ha? Unsa may mahimo nimo nga wa pa man kay trabaho? Ang iyon ako si mama ug papa nga imuon kang scholar. Sure ka, Nelson? Lagi. Tabangan ka. Human sa tong graduation, makistorya ko ni mama ug papa. Okay na, Jam. Nisugot na sila si mama ug papa. Tinuod? Thank you, Nelson. I love you. Thank you. Unsa gitubag nimo? Thank you. Ay, kung kataw iba. Hoy, kinsa may dili magkatawa nimo, uy. Kaway buot nimo day, uy. Kasakit ana sa part ni Nerson nga nag I love you siya nimo. Unya gitubag ra nimo og thank you. Sa tinuod lang, Day. Dili pa mo ko andam nga motubag niyo og I love you too. Kay wa pa gyud kay gusto niya no. Tugana gud sa tinuod day. Wa pa ka ma-in love ni Nerson? Ha? Day Jam? Recorded by Radio Mo TV. Wa pa gyud. Pero dako kog utang kabubuton niya. Og dili na ko siya kaya pasakitan. Girl, mura ra gyapon kag nang gamit ana, girl. O gabi nimo. Masakitan ra unya siya kung may bawsis tinuod. Og mas grabe pa gid ang sakit ana, girl. Day. Oh, si Nurse na sa ning nag-chat. Klaro kayo. Ay. Oh. Uy. Dili man di ay. Si Aaron man di ay ni. Ano nagparamdaman ni siya? Oh. Nanawag ka. Hello, Aaron? Hi, Pops. Musta? Mauray tuyo niya nimo? Nangumusta ra? Oo. Unya, nakinig ka chika. Lingaw ra man sa siya kastorya. Galawang Aaron. Unsa? Ingon ana gina siya sa mga babae nga iyang matripanday. Og basin og bet kaniya maong ikaw may target niya karon. Likayin na ng daan before na manguyab nimo. Day. Day. Dili na mawa si Aaron sa akong huna-huna. Mura man kong mingawan na niya. Nganong wa man ko maka-feel ani ni Nerson? I love you, Jam. Aaron, nahibaw man ka nga. Nga kay uyab. Oh, naibaw ko. Pero sa una na ko nakagusto nimo. Sa high school pa na. Ug walang ko manguyab nimo atong higayuna kay naibaw ko nga dili pa ko kamao magseryoso. Pero karon kayo na nako. Seryoso na ko nimo, Jam. Hatagi kog chance. Aaron. Unsa? Gisugot nimo si Aaron? Oo. Nayapag naman siguro ka, uy. Katarong ni Nerson nimo, ah, imo ging gibinuangan? Ah, pero malipayon ko ni Aaron, day. Ah, bahala ka. Magmahay ra gid unya ka, day. O garon mahuman na ning tanan, day. Makigbuwag ko ni Nerson. Nayabag na gid ka. Unsa? Ano man? Unsa may saan ako nimo? Unsa problema? Wa, Nerson. Wa kay problema. Sa tinuod lang, ako mo naay problema. Tungod kay hangtod karon, bisag unsa ano ko paningkamot nga maka-feel og love diha nimo, pero wa gyud. Mao pasaylo ako. Okay ra, Jam. Di lang sad ako ipamugos ang akong kaugalingon. Gihatag na ko ang tanan. Pero di na to mapugos ang atong kaugalingon nga may in love. Nakasabot ko nimo, Jam. Salamat sa pagsabot, Nerson. Dili naman motubag si Aaron. Busy lang siguro. Paabot na nako nga manawag siya. Hello, Jam? Karon na lagi ka manawag. May gusto kong ibalita nimo. Ah, Jam, sorry. Pero undang mo na ni nato. Unsa? Nibalik na akong ex. Ug na-realize na ko nga love na ko siya. Sorry, Jam. Nagsamok-samok ko sa inyong relasyon ni Nelson. Aaron. Mauna. Kay naay tarong nga uyab gibinuangan man. Day, nagmahay na ko. Nagmahay ko sa kong gibuhat ni Nerson. Di ba ka kung si tawag ana? Gaba na na. Karon tungod sa imong gibuhat nagmahay ka na. Day, Inaamin ko, nagkamali ako. Iniwan ka na. Pagmahay. Mao gani akong gibati sa pagkakaron. Gustohon man ako nga mobalik ni Nerson pero nauwaw ko sa akong gibuhat. Dili na sa ko gusto makapasakit pa og balik. Maong mas gipili na ako, nga dili na lang gid una mosuod og relasyon sa pagkakaron. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Jam nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nakalahan nanghihinayang. Ang mong kaagi gibuhatan ni Diyos sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Di ka pa rin Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Christine. Sa di ba nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Pagsubok. Pagkabigo ang laban. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Moabog, Tabugon, Cebu. Ang ato matatampo nagda sa ngalan nga Christine. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Muundang kasi mong trabaho? Oh, be. Ngano man? Kapoy ng usig trabaho construction eh. Unya kun muundang ka. Unsa may imong ipakaon sa atong tulo ka mga anak? Ngita na ko laing trabaho, be. Unya, unsaon man inyo day, Christine? Nga wala may trabaho si Jeffrey. Ang inyo yung taong pamugas, unsaon naman lang? Nag-uulbitaw ko day ikaw uy kay tulo ba ng among mga bata. Unya, si Jeffrey, hain man ron? Mangita man kuno siya og laong trabaho day. Oo niya, kumusta man ang imong lakaw, be? Ay. Way nahimo, be. Huwag ko kasunog laing trabaho. Oo niya, unsaon man nato iniron? Ah, na ba kay kwarta diha, be? Di apay 1,000, be. Ako na lang ikapital. Maninda kong isda. Di na paigo, be, uy. Ah, kriyot sabi. Ato hinong adto ng imong amiga. Kisa mga amiga ha ba? Si Jessica ba? Ngano man? Daghan man siya gaila nga utanganan. Magpatabang ta, makautang ta. Kaya ako kapital o isda. Way problema. Tabangan ta mo. Ako may mukumaker ninyo. Salamat kaayo day ha. Ah, unsa may gusto ninyo, Jeff? Inadlaw o sinema na? Sino man na lang eh, Jess. Kay di ba kaya ng inadlaw eh. Oh, sige. Tabangan ta mo nga, makautang mo og kwarta. Aron na mo ipuhunan. Kumusta man imo pagpanindag isda, be? Ang gikaluy ay ng taon sa Ginoo be. Nahuros gid din taon ang akong gisuro nga isda. May noon, be, uy. Ako ning paningkamutan nga mulambo ning atong negosyo. Aron makahatag tag maayong kaugmaon sa atong mga anak. Ha? Nagakita kag pwesto? Oo be. May noon. Ano di na ka magsigig suroy-suroy, be? Maayo gid kaayo ang Ginoo bisa. Kay iya gid tang gigiyahan nga makakita og laing panginabuhian. Mao gid be. Kinsay magtuo nga nilahutay nga atong negosyo nga isda. Maog yun. Unsa man? Andam ng pagkaon diha kay manihapon na tayo sayo. Kay musayo pa be kog pangumpraw ma. Ay, ganiha ra gyud ang andam. Ah, kaniyon sa ha, akong pahibaw ng mga bata nga manihapon na ta. La, uy, be. Hala! Ginoo ko! Ang mga bata! Dali, abi! Recorded by Radio Mo TV. Ginoo ko, kadaghan diay og na-damage atong linog. Uy, Mayo gani kay wa intawon mo unsa ning atong gipuy-an. Be. Pinangga kita sa Ginoo, be. Kay gilikay ta niyang tanan sa kadaot. Kumusta man mo dinhi, Christine? Okay raman mi ma, kaloy sa Ginoo, makakaon ra in town. Balhin mo karon didto sa bay, ha? Nga naman ma. Oh, wa day ka mahibaw nga naa may umaabot nga bagyo. Bagyong Tino. Oo, nabitaw ma. Pamalhin mo karon didto sa bay, ha? Dada ang mga bata. Ay ma, okay raman mi dinhi, uy. Na, musupak man hinuon, ayo pagsupak-supak. Balhin mong tanan dito sa bay. Maayo dito kay liguntong atong bay. Ah, oo, ma. Salamat in town kay wa ra gyud nga daot dinhi sa atong bahay, be. Gikaluyan nito sa Ginoo be. Pero maulagi ang ubang dapit nga ano din taon ang ilang pinuyanan. Ah, wag gitay mahimo basta kinaiyahan na ang magbuot. Be, unsa man ay gitrabaho diha? Yanaya naman ning atong tangkal be. Ako lang sa ilisan ng mga kahoy nga ipanganayan. Nakaluto na baya ko? Kaon sa oy. Aon niya na lang gabi. Ako lang sa ning tiwason kay apit naman eh. Sige be, ingnan lang unya ko ha kung mukaon na ka kay magsukad ko. Tabang! Be! Be, unsa nahitabo nimo? Be, tabang ko, di ko makakita. Ginoo ko! Ginoo ko kadaghan dugo nga niagas sa imong mga mata. Naunsa man ka? Nalagbutag lang sa akong mata. Ginoo ko! Tabang! Tabang mo! Be, kumusta naman ka? Niya, makakita na yung taon ng akong mata be nga naigo sa lansang. May hinuon. Ah, Ma, pa, salamat kay sa inyong pagtapang namo. Kinsa magoy magtinabangay nga kita ra magyong pamilya. Mao gyud. Kita-kita ra gyud ang magtinabangay. Og kaninyo sa akong mga igsuon. Ninyong tanan nga mga kaliwat, salamat kay ninyo. Nga naamo nga nisuporta sa among kalisod. Nangunaoy de Christine. Importante nga magtinabangay ta sa panahon sa kalisod. Salamat gid kay ninyong tanan. Isip mo'y nitolimot. Bakit ba ang ginagalawan? Ang buhay ay Daghan kay mga pagsuway ang niabot sa among kinabuhi ni Jeffrey. Apan tungod sa panabang sa Ginoo, wa mi niya pasagdi kay gitabangan man ko sa akong mga kaliwat. Sa pagkakaroon, padayon gihapon mi og negosyo. Og lagi kay uso naman ang vlog, nagkalingaw na lang sa mig vlog-vlog. Og kung kinsa tong ganahan nga mo follow nako, mao ni akong page, Christine Venasoy Vlogs. Dini na lang kutob, daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Christine nga taga Moabog, Tabugon, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan, pagso. Pagka mo itigil. Ang mga kaagi gibuhatan ni do sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tunumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ako si Rosel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Sinungaling Mong Puso." RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Makining sa kababae nga taga Negros Oriental, apan kasamtangang anaa karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rosel. Rosel, nanawag na itong iya ni Mus Bakulod. Nagkinahanglan kuno siya og tindera sa iyang tindahan. Unsa man ka, ganahan kang monarbaho? Sige pa, moadto ko. Kapoy si kay sige sambay din sa ato, oy. Ayaw pabadlong dito sa imong iyaan, ha? Kay mauwaw ta. Ay kabala ka, ma. Buotan kini imong anak, no? Bantay ka bitaw. Okay naman sa titinisan ng auntie. Di man kayo kapoy. Hi, miss! Ah, nakipaliton, sir? Ah, kwan, may tuyo ko sa tagiya din eh. Kay na ako'y koleksyon nun. Nilakaw para bas auntie, sir da. Anti ni mo. Ah, pag umangko di ko sa tagiyad, ining tindahan. Oh, sir. Ay, ala, pag-share na ko, miss eh. Ako din si Raymond. Ikaw, Rosel. Pwede makigamig ni mo? Okay ra. Pwede ko mga sa mong FB? Ah, grabe ha. Nanawag man dayon. Angang, gimingaw naman ko nimo. Pag sure, uy. Bitaw sila eh. Kuan ma, gilaayan ko diri sa akong boarding house. Maong nanawag ko nimo. So, unsa man ko diri? Tambal di ko sa imong kalaay na ron. Ah, di po sa ingon ana. Ambot ba nga nang ikaw man ang akong naununaan nga tawagan? Anya, unsa may itong istoryahan ron? Bisag unsa nang gud. Basta malingaw ta. Sil, Te? Di ta mga bliroon sa tindahan ha, kay Domingo man. Ah, okay, auntie. Pwede ra ka musuroy aron masuhito ka din eh. Ah, sige, auntie. Nindot man sa din ilang plaza din no? Hi, Sel! Uy! Ah, Raymond, ni amalagi ka. Nangita ko ni mo. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Dito gud ko gikan sa imong auntie. Nya, ningon sila nga nisuroy ko no ka. Mong gisuwayan ti ka pangita din eh. May gani kay nakitaan ti ka. Unsa day mong tuyo na ko mon? Nganong gasunod-sunod mo ka na ako? Ay, nakasuko na ko sila. Lalangot ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na? I love you. Raymond. Mao na'y tinuod, Giselle. Sa una ko palang pagkakita nimo, nakagusto na ko nimo. May chance ka ko nimo? Ayaw lang sa kug. Dali-dali amon ha. Ako sa nang huna-hunaon. Mao ba nanguyab day si Raymond nimo? O, auntie. Unya unsa man ganahan kaniya? Okay naman siya, auntie. Gaan man sila kung buot niya. Aw kun mao na, ayaw na lang napaantusa ang tao. Tinuod ka, Rosel. Imo na kong gisugot. O, Raymond. Uyab na ta. Salamat kayo, Sel. Abi nimo, way kabutangan sa akong kalipay nga gidawat nimo nga akong gugma. Ha? Imo kung dadon sa imong boarding house? Oo, Sel. Nga naman. Aron ba makadumdum mo sa ka kung nasa ko nagpuyo? Oh, sige. Raymond, Raymond, ayaw. Sa gilangod ko sa akong buhaton. Uyaw bitaw ta. Mao day ha nga gusto ko nimong tadon dinhi sa imong boarding house. Kay mao din nimong tuyo na ako ha. Dugay na kong gusto mo kakos nimo. Raymond, tim pakatiyot sa mahadlok ko. Basig mamabdos ko. Ay kabala ka. Di ka na ko busugnan kung mamaptos ka. Oh. Hansaon man ni nako. Imo naman nakuha ang akong pagkapapay. Ay kabala ka gud. Ako isaan nimo. Di ka na ko busagnan. Basta baya ha. Uyugan na karon sa imo papauli ha. Ipananghid ka sa imong auntie. Ha? Unsay pananghid? Ipananghid ka nga mag-ipon na lang ta. Ha? Ay, Unsa man ka? Nanghupaw gud ka. Wa ka malipay nga nag-ipon na ta. Nalipay man. Pero nabalaka lang ko. Basig masuko si mama at papa nga. Nag-ipon-ipon ako dinis Bacolod. Ah, sige. Mga lang niya tas inyong dapit kon may bakante ta. Nindot sa nagkipuy-an ni Raymond ta. Kiduol og merkado. Dali ra kita makapalit kon natay gustong paliton. Ah, Inday. Ay, ako yung mong gitawag te. Oh, ikaw. Di ba, ikaw man tong kaipon ni Raymond, no? O te. Ay, naamang ko puyo ba tapad ninyo sa kwarto? Ah, mao ba? Oo. Ngano day te, may tuyo ka nako? Ay, ako lang kang pahibaon ba aron makapangandam ka. Sa unsa man te? Kana si Raymond, daghan kay naguyab. Sa kinsa lang babayanang ikakuyog-kuyog ana niya. Ug naapay lain day. Naapay say tulo ka anak. Unsa? Ay, Ngano wa ka musulti nako? Nga may tulo ka day ka anak? dugay na unta ko nimo musulti ini pero basig di ko nimo sugton. Mao nga ako ning gilimod nimo. Unsa man ang hitabo nga may tulo makakaanak? Ang kuan. 17 anyos pa ko, may kaipon ako. Hangtod, nakaanak mi, og tulo. Pero wa man mi magkasinabot. Maong nagbuwag ra sad mi. Og hain man ang imong mga anak. Tuwa sa akong mga ginikanan. Ah, pero katong imong naibaw-an nga may lain kong uyab, ay sa una ra to eh. Sukad ka niabot sa akong kinabuhi, Sil. Wala akong malingig lain. Og di na sa mahitabo nga magpatintal pa ko. Hinaot pa unta, Raymond. Ah, uy, hala. Na-delete pang ko ron. Ah, magpalit kong pregnancy test. Aron ako ni maklaro. Oh, hala. Duha ka badlis. Mabdos ko. Ah, niya na si Raymond. Malipay gid siya rin sa akong ibalita niya. Ah, Dong, mab... Si Raymond? Wa pa siya mauli. Ni trabaho pa. Kinsa ka? Uyab ko ni Raymond. Ikaw, kinsa man sad ka? Ka-live-in ko ni Raymond. May ka-live-in day sa dinhi. Mao di ay nga wala siya magpakita nako. Karon kang tawhana ka. Sorry, Sil. Gusto na kong makibuwag ni Michelle pero di siya musugot. Michelle di ang panganak tong bayhana. Magunsa naman ako ini nga may lain ka naman ding uyab. Unya, mabdos pagyud ko. Ah, ha? Unsay purpose? Oh, Raymond! Mabdos ko! Ipakuha na. Oh, say pakuha. Rosel, wala ko makinahanglan og anak eh. Kay daghan akong anak. Mga ipakuha na. Dili ko musugot! Dili na ko ipakuha ni bata nga niya sa kong sabakan. Kung kinahanglan mo pauli ko sa amo, buhaton ko na. Adto na ko makatawo ni bata ah. Bahala na guwa siya ilon nga amahan. Napaibig dahil sa'yo. Nipauli ko sa among dapit, ug didto ko nanganak. Nalipay na lang sad ko, kay nakadawat raman sad akong mga ginikanan sa akong kahimtang. Kanimo Raymond, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makita ka og babae nga makasabot sa imong pagkatao. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan, kaagi ni Rosel, nga taga Negros Oriental apan kasamtangang ana karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga ikunuhan, sinungaling mong puso. Mong kaagi gibata ni sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadang, sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang nga ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lori. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Supermarket Flowers. Oh, I'm in pieces. RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong patatampo nagdasangan nga Lori. Recorded by Radio Mo TV. Nganong dugay na masag kang nauli, nak? Nabisi ko sa among projects, ma. Graduating na baya ko sa high school. Maong daghan gid og projects nga gipabuhat ang among teachers. Ah, mao ba? Ay, sunod. Pahibaw mo kung dugay kang mauli, ha? Para ubanan ka ni Papa ni mo padung uli. Ma, dako naman ko. High school na gud ko. Di naman kinahanglan nga ubanan pa ko ni Papa, uy. Ay, dili gud ta mo kumpiyansa, Lori. Kay daghan og buang narong panahon na. Simba ko niya kung sa'y mahitabo ni. Ah, o, lagi ma. Magpahibaw na ko sunod. Okay na ta. Humanagin na tong project. Dre! Tayo pa mas gawas. Kita ni mo. Sam na ay, mura magbata at gan. Mas pa. Kuan samahan. Pinangga lang ko sa akong papa. Maong gusto niya nga safe kung mauli. Pinangga. Pinangga ni ka, nga ampun mo ka. Ah. Unsa kay problema nimo nako ha? Sulti Pero ko no. dito, ampun naman ka. Ingon ko mama. Silingan beta. Oh. Way lami imong joke. Lori, nak. Ah, Oh. Nato man ka, ha? wa man pa. Ah, sulti Kustino, unsay problema? Nganong naghilak man ka? Ang. Ingon man ang anak ni Ate Mirasol. Ampun kuno ko ninyo. Mang! Mang! Oh. Alis na ragod. Oh. Ngano? Ay, murag niabot na gyud ang panahon nga kinahanglang sultihan nato si Lori sa tinuod. Ay, sa unsa man. Sa tinuod niyang pagkasiya. Ngano di ay ma, pa, unsa di ay tinuod? Mao ni ang tinuod, nak. Uy, ang anong ni ama ni bata din hatubangan sa tumpultahan? Kinsa may ginikanan na ni? Ka-cute na yung bata po na buyag, oh. Ma'am, sir? Oh. Oh. Ikaw may inahan, ani? Oh, ma'am. Wa man ko ikabuhian ang bata agod. Mao nga ko lang sa gidadi ni sa inyo kay nindot man mo og bahay. Basin og kaya ninyong buhion ang akong anak. Pang, dili ka ni. Mao na ang dugay na natong giampo sa Ginoo. Pila ka tuig na mong paningkamot. Pero wa pa gyud mihatagi og anak ni Papa nimo. Maong nagampo mi. Nga bahala na og bisag unsa nga paagi, basta makaanak lang ni. Ug mao nang niabot ka. Sa ato pa. Sinagop ra di ay ko. Recorded by Radio Mo TV. Oh, Sinagop ka namo ni mama mo. Wa ko kay pagasa ko padugron. Oo. Pinangga ko nila ni Mama o ni Papa. Pero kinsa gid ang tinuod ako mga ginikanan. Kiduka na ko. Ato na lang kumatok sa lingkuranan sa park. Day. Day. Oo. Sorry ha, gipukaw lang tika kay kadlaw na. Nabalaka ko nimo nga ni ka natug sa park. Di pa ka muli sa inyo? Ay, dili ko ganahang muuli. Ha? Uy, nga naman. Naibawan man ako nga sinagupra ko. Maikog na ko. Pinangga ko sa ko mga ginikanan. Unya di ay, dili di sila obligado nga moatiman og mubuhi na ako. Ang akong tinuod nga inahan, patugag-tugag pang laki pero di ay di makabuhi kung mo resulta na. Inday, ayaw pagsulti, ana. Ang tanan dunay rason. Dili ko motoo, ana. Unya, unsa may plano nimo? Ko kahibaw. Bata ba kay ka, Inday? Delikado para nimo kung ani kang batuog. Tingalig, dunay dautang mahitabo nimo. Dali. Kuyog lang ta sa bahay na. At tulang una ka katog. Salamat sa imong pagpadayon ako, ah. Wa isa pa yan. Mura magkaog tigwang mo istorya, Inday. Kaon og daghan, ha? Salamat, ate, ha. What di mo'y anak, te? Naa, naaman. Ni larga, Inday. Swerte ha sa inyong anak, sa. Mas swerte ang imong ginikanan. Kay nakaanak sila og sama nimo. Klaro kaayo nga buotan ka. Salamat, te. Pwede og ani na lang ko puyo ba ninyo? Ha? Sige na. Di pa man ko andam nga mo atupang sa mga nagsakop na ako, good. Di ka andam nga mo atubang sa nagsagop nimo. Pero nagpasagop ka sa mga tao nga wa ka makaila. Han, bata pa si Lori. Pasagdi lang una siya nga mo explore sa iyang kinabuhi. Ay, sige iha. Dinhi lang una ka uban namo. Salamat, te. Congrats, Lori! Nakagraduate na gyud ka sa college. Salamat, kuya. Salamat ninyo kay nakahuman gid ko. Tuod, kuya. Kano sa man ko makakita sa inyong anak nga tuwa sa laing nasod? Kuan, kanang, andali na. Nagpa-reserve data og kanang restaurant para nato. Tana. Day, Lori. Wa pa gyud kay planong magpakita sa mga nagsagop nimo. Pila na ka katuig ang ni ana mo? Muuli ko, pero okay ra kung ubanan ko ninyo, kuya. Ay kabala ka. Ubanan ka namo. Ma, Anak? Oh, ikaw? Ma, kaila mo? Mao di ang lain ang akong kulba pagpadung nato dinhi. Ikaw mo ay nagsagop ni Lori? Oh, Sa ato pa. Siya ang akong anak. Oh. Han, unsa ni? Ma, ti, unsa ni, wa ko kasabot. Lori, anak. Siya ang imong inahan. Siya mo inihangyo na mo nga sagupon ka. Ikaw ang akong mama. Lori, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ngano man? Ngano? Nak, mas gipili na ako nga luwas ka. Dili ko gustong malayo ka nako. Pero dili di ka kayang buhion, anak. Maong sabta ko. Ay, karon ni anamang ko. Mamawi ko nimo, ha? Please, hatagi ko og laing higayon. Mao di nga gaan ang akong buot nimo kay ikaw na ang akong mama. Oh, anak. Ako ang imong mama. Ma. Anak. Took the supermarket flowers from the windowsill. Of a life that's been Bisag sa sinugdana, naglagot ko sa akong inahan. Pero sa dihang nakasabot na ko sa sitwasyon, gidawat na ako ang tanan. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Lori nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit kaniklahan Supermarket Flowers. I hope that I Ang kaagi gibatan no duha sa radyo ni Carol Marie Hikain gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Chiquitita. See you broken a feather. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jenny. Recorded by Radio Mo TV. Congrats na to, Beshi! Congrats na to, Besh! Na, congrats ninyo. Salamat pa! Thank you dito. Ah, unya, unsa na may plano ninyo? Maguban yapon mo ining pag-apply og trabaho? Oh, yes pa! Always man gyud na! Mao cute. Way makabuwag namo, Tito. Hello? Ah, yes, ma'am. Ah, nadawat na ko? Ah, yes! Thank you, ma'am! Thank you! Ah, sige, ma'am, sige, ma'am. Inig Monday dayon. Ah, thank you! Bye! Kinsa to? Ang atong gi-applyan. Makasugod na ko inig Lunes. Ay, mao ba? Maayo pa ka. Wa pa gyapon katawagi. Wa man. Na, sige lang, uy. Paabotan lang nato. Basig ikaw ni tawagan sunod. Na, kung dili ko tawagan, di ko mamugos, uy. Mga apply ko lain. Besh. Hi, Jenny! Welcome sa company. Ah, thank you. Welcome, Jenny. Ah. Jenny, di ba? Sakto ko? Oh, Ah, I'm DJ. Nice to meet you, TJ. Nice to meet you too. Ah, excuse me. Ay, pasagdi lang to ha. Inaadto ito siya ka-friendly, labi na sa mga bag-o. Ah, okay. Wa naman maparamdam si Elsa. Busy ba ka siya, no? Ako siyang tawagan ni Nika. Out na ko niya. Nang-apply kog lain, oy. Mao ba? O niya, unsa may balita, Besh? Sugod na ko ugma. Maayo hinuon. Dili na hinuon ta kauban sa trabaho. Ay, sige lang, uy. Ang importante, nga magkita gihapon ta kung day off nato. Ha? Jen, pwede ko may istorya ni mo niya? Bahin saan sa man? Ah, later na lang. Pwede ka? Sige. I love you, Jenny. TJ, Ganahan kay ko nimo. Og, unta, hatagan ko nimo chance. TJ. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Nanang kay uyab. Yes, Besh. Kauman ako sa trabaho. Bago pa man ka mo nagkailangan anong gisugot man dayon nimo. Ganahan lang ko niya. And I'm sure, makauyon po kaniya. Ipaila-ilaw niya ta mo. Babe, si Elsa, akong best friend. Besh, si TJ. Hi, Elsa. Nice to meet you. Hello. Besh, ayoko nung pagminaldita, tabi. Ano di ay? Unsa may gibuhat nako? Sa di ay nako nga di lang tiyog ko ganahan niya tungod kay dali kay kag nisalig niya. Elsa, wa ko'y daotang tumong sa imong friend. Maong, ay wala ka. Masaligan ako nimo. O gusto na ako nga magkasuod sad mong duha. Beshi, please, saligi siya, good. Ay. Sige, good. Babe, tana? Babe, wa para ba mo man akong trabahoon? Hala, oo niya. Si Elsa, nagpaabot-abot na to. Pwede og kamo lang sa? Maapas lang ko ninyo. Sige, good. Apas din, ha? I love you. I love you too. Oh, ako na lang ako sa nabiling there is office. Ay, 12:00 naman di ay, uy. Oh, giduka dikit ko. Nag-apoy naman ilaag. Ako na tawagan si Team JP. The number you have dialed is either unattended or out of Di man coverage area. makontak. Please try your call Si Elsa ka, no? Sawayan ako. dialed is either unattended or Di out sa of makontak. coverage area. Please try your call. Wa kay signal dito. Mag-leave na lang ko og message ni TJ unya. Muuli na kog laos. Hi, babe. Hi. Oh. Timpa. Kahagard gud ni Mugnaw. Wa ka maligo? Ah, oo, nalagi kay imlate ako. Nga naman, usam di kang oras na uli gabi eh. Wa malagi ka mag-text. Nakatuog na ko dayon eh. Pag abot, babe. Ang, si Elsa, nag-text ba nimo? Wa sad. Pareho lang mong duha. Ah, sorry, babe, sorry. Sige na, matrabaho na ko. Laay man akong day off ron. Mariganahan ko makig-uban ni Elsa da. Ako siyang atuon sa ila. Ayo! Mingkaw man? Kinsay gipangita nimo, ma'am? Ah, si Elsa ti. Kato ganing nag-abang din hi? Ay, wa na, oy, ni balhin nagbay. Unsa? Babe, sakto na eh. Sakit lang kayo na-unaon. Wa man lang siya paramdam na ako. Wa gid siya pahibaw. Wa gid ka makabantay niya gabi kung naunsa siya. Ngano kalit lang siya kawa? Ah, wa, good. Kay sakong tanaw, babe. Okay lang ba sa gabi? Maayo magukay na siya magpakaroon ingnon nga wa ra. Pero naa di problema. Feeling hinuon ako, kuya ayaw nga pagkaabi ka. Wa man ako makabantay nga may problema na day siya. Babe, alam ba solo ang imong kaugalingon? Hatagi lang na siya og time sa pagkakaroon. Babe, magpakasal na ta. Ha? Kasal? Oh, andam naman ko. O gusto na ko nga may kaugalingon tang pamilya. Sige. Pero, babe, dili ko gusto magpakasal nga wa si Elsa. So, ngayon ako siya contact, babe. Dili gyud mo undangan og tawag sa. Hay, salamat. Nitubag na gid ka. Unsa di ay? Naka-importanting tuyo nimo. Please, magkita ta. Sige. May dakang bata? Kag kinsa ng anak? Tutuki. Tanawa og maayo kun asa siya naliwat. Besh? Nganong naliwat siya ni... Ni TJ? Nahinumdum ka atong wa ka moapas namo. Nahubog siya. Og iya kong gihilabtan. Wa ko makapiog kay kuskan kayo siya. Unsa? Girape ko ni TJ. Jenny. Kinuo ko. Besh! Besh, sorry! Sorry! Huwag ko kay Bao. Sorry! Ubog na ko adto. Hayop ka! Tell you what's wrong. You're in how I hate to see. Wa na gid ko'y kalibutan nga si TJ ra ang hinungdan ngano napalayo nako ang akong best friend. Karon, okay na mi ni Elsa. Og wa na gid ko musod og balik og relasyon. Wa na ko'y salig sa mga lalaki. Tinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Jenny nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Chiquitita. Chiquitita. Ang maong kaagi gibahatan ni duha sa radyo ni Carol Marie Kaen, lubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamo usab mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa pamana sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address na lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.